everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Estranyo sa gugma. Wakay daw ta nahitabo ni Lilima. Unsa? Ngano man kaano? Wala man gani siya magkapadag kwarta. Basta, nabalakag ko siyang kahimtang. Bisaad pa siya nga mapauli gyud siya graduation ako. Na. Di na lang ta magpaabot niya din sa eskwelahan. Adto na lang ta sa bahay. Hain naman ni si Lily, oy. Wa makit mo to nga. Oh, Dalia. Unsa man kid may lumboyan? Da, naglantaw-lantaw ko sa ubos ma. Basin bag, mukalitog tungas Lily. Kaya ako sugaton. Anak, dili nagkatumutunga. Kay kun mao pa na iyang plano, o nagpahibaw na unta siya nga moani siya. Laaya ini bayhan na, oy. Dalia, nalingaw na ang imong kaluha sa syudad. Ay napaguna-una nga masentro ka pa sa iyang kinabuhi. Pero misaad mangod siya ma. Usahay na. Doon ay mga saad nga dili gyud matuman. Paabutan na lang ang imong kaluha mo pa uli. Ma, isa na kay yang itsura karon no? O parehas nimo, kaluhagod mo. Pero lahi na gyud siya sininaan ma. Sexy na kayo siya sa mga pictures nga gi-send na ako. Unya, ganahan ka mo sulob sa iyang mga mubo nga sayan. Di ko oy. Kasunis ray kung ganahan ma oy. Oh, nana imong mga barkada oh. At di man na sila. O kalimting na ang imong kaluha. Mutawag ra lagi to si Lily. Yes! Sige pa! Sige! Di pa sa ko, Jigger ha? Nagwahid ka ha? Nagwahid ka? Iyaning sa kay iya kong giaway no. Ababuan sad kayo na imong toy boy oy. Mao cute. Samok usahay. Ay, tapos ko tutong tawana oy. Okay, rampa pa. Wow! Kanindot sila kung may kontrabida. Ay, uhaw lang. Ay, mabalik na ko sa table. Okay, girl. Pag-order na lang og dugang drinks ha. Okay. Ay, lipong dyan ko da. Ay, lipong yun. Sorry, miss ha. Shit! Oh, sorry miss. Sorry lang, ginabasa man ko. Ano? Sorry kayo ha. Sumbuhaton ako aron mawa ang imong kasuk. Uy! La, nakuyapan siya. Lain na gyud sa kong gipati uy. Dalia? Ma, Oh, laom ng gabi na. Kapag na. ma. Sa man, wag ya pa manawag si Lily. Na. Sabtanan lagi itong imong kaluha. Uy, paunsa pa na nimo nga. Lintanon man to usahay. Da, limtanon na siya sa bang butang ma. Pero nako, di ko na siya malimot. Focus na lang sa imong kinabuhi, Dalia. Ayaw lang unag-huna-huna ang imong kaluha dito sa layong dapit. Bisan mo kontak na lang tayo siya na akong kausa ba. Kausa lang. Okay na gyud ko ana ma. Pero makapahibaw man gud kay niyang pagkalimot na ako good. Syudad ang iyang nahimutangan, Dalia. Busa, ayaw na lang pag-expect nga makahuna-huna pa siya nato kanunay. Dali na. Mga tuog na ta. Kay mo sayo para bataglakaw ugma. Mga apply na makakagtrabaho sa lungsod. Utod man no. Sige ma, tana. Mga tuog na ta. Aray, sakit sa gunoo. Kahayag na. Unsa kini ako nahimutangan? Ano? Kanindot ini nga
kama. Huwag kadako sa room. Salamat nga nakuyapan ka. Ni agita sangko sa nindot kaayo nga room sa hotel. Ibabaw sa atong gidiskuhan gabi eh. Nganong niya ito din eh. Kamahalo din yung kwarto ha. Ayaw ka bala ka, darling. Gibayran na ang tanan. Og ni ay calling card nga gibili ang imong knight and shining armor. Si Arnel. Arnel? Hoy, day! Nakuyapan ka, day. Og siya ang midana to dinhi. Patawag lang siya kung makamata ka na. Naa ang number, oh. Tawagin na yun. Wa kay tuog unsa. Nagatugog gamay mo, oy. Nabala ka lang gihapon ka sa imong kaluha. Wala ki, ma. Ngano day ikaw, ma? Huwag ka mabala ka ni Lily. Gawa na siyang kontak na to, mga buwan na. Nabala ka. Pero nahibaw ko. Nga kung may daotang pa nahitabo niya, manawag yun ang inyong amahan. Manawag ra lagi to. Doy, gikulbaan man ko. May mitubag na. Hello? Hello? Si Sir Arnel eh? Yes. Kitsa ni paliw? Si Lily. Ang imong gitabangan gabi eh. Yes. Kumusta ka na? Okay na yung pamati? Yes, sir. Nanawag yun ko kay gusto ko magpasalamat nimo. Labi na si imong pagpahilunan ako diri sa mahalon nga room. Okay ra na. Wala yung problema. By the way, libre na mong pamaho diha, ha? Sa di pa mo pauli. And alas 12 sa udto pa mo kutob diha. Thank you kay sir ha. Arnel. Arnel na lang, okay? Yes. Og usbon ko. Thank you, Arnel. Ma! Ma! Oh, dali na. Uy, nahinay lang. Uy, unsa ba gidagan na maguna mong bakilid? Ay, kuan ma. Saan ka? Kuan, nadawat na ko nga cashier sa kada kong tindahan sa lungsod. May kaugalingon ako sweldo, ma! Maayo hinuunak. Ma, unsa man? Wapagid manawag si Lily. Di ba gyapon siya makontak, oy? Dalian na. Sa ako nang gikaingon imo. Focus lang una sa imong kaugalingon. Nagsalig na to nga ni-graduate ka na. Mao nga wa na ni maguna-una sa pagpadaog kwarta nimo. Naana, gwapa na kayo ko. Asa naman sab ka? Anong nagpagwapa naman sab ka? Da, unsa kay puyan ako din sa ato pa? Kapay sa sigig at tubang ni mga hubog, oy. O ikaw ba? Kung manubog ka no? Tarong ka na kaayo dyan. Sabi ka, nalimot ka nga mahan mong kutin mo. Ha? Papa, baya. Huwag ko malimot, ana, oy. Ano naman? Sige pa mo adtong jigger nga yabag kong ruto. Nganong initay maginanimos jigger pa? Wate ayo. Oy, Lele. Kung magminyo naman lang ka, iliasan ng dato. Unsa ka ba? Kapoy, sige paminaw ang imong yaw-yaw pa, oy. O lagi. Magminyo lagi ko kwartahan. Ay, mulakaw na ko, oy. O gaya pa na bigyan pa, ha? Kay bawal magkasakit karon. Kuwang tagkwarta. Asa mayud ka? Da, mamingwit og dato. Sus! Kagasto di kong taxi da. Pero, ganalang person ako mapasalamat ni Anel. Ganahan masad siya mo atok sa ila. Oh, hala? Kadag ko na sa mga bayi ining dapita.
yun di basta-basta ni sa Arnel na. Oh, tura ang kalimos man. Oh, wow! Kadakuan ang baya. Mura man nagpalasyo sa kilid sa bungtod. Para, Noy! Ate, dari mo sukli o. 123. Ay, makapaway ni Chuko. Wani customer. So, ayan ako tawag usab si Lily. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Uy, area. naunsa na maginibayan na, uy. Di ba ba kontak? Ikalimta namang gitingali ko ni Lily. Uy, gikulbaan man ko, uy. Data gini kayo ni si Arnel. Kadugay pa sa nangabdi nila, uy. Oh. Uy, gwapo. Unsay ato, ma'am? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!